Patay ang usa ka lalaki sa Canlaon City, Negros Oriental dihang nakuryentihan samtang nang limpyo sa atop sa panimay sa iyang amo. Nahitabo ang insidente sa may sitio Angas, Barangay Mabigo. Gisulayan pa pagdala sa Canlaon District Hospital ang 24 anyos nga biktima apan gideklarar kining dead on arrival. Base sa investigasyon sa kapulisan, nang limpyo sa atop sa panimay siyang amo ang biktima ug namutol siya sa mga sanga sa kahoy nga misagbay sa atop. Dihang aksidente niyang natigbasan ang kable sa kuryente ug tungod kay live ang service drop wire, dali kining mikatay sa dala niya nga sundang. Matud sa Canlaon City Police, andam ang amo sa biktima nga mutabang sa panginahanglanon sa nahabiling pamilya. Ang nahitabo magsilbi untang pagtulunan sa publiko. Wala po siya kabalo katong wire dahil dito dapit sa may sa atop is live dito. Kung nipilit siya dito sir po siya inumdan sa iyang kamatayon.